Hello mga igsoon, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi nining video ha, inyong nga paminawan ang tingog sa usa ka tawo nagagamit sa balang espiritu sa kamatuoran o sa dihang adunay usa sa kong kauban nga nangutana ngadto kaniya kon ang kamatayon ba sa usa ka tawo mao bay silot nganha kaniya kay adunay mga tawo nga nagaisgot nga ining mga butanga. Mga igsoon aron inyo kining masabtan ang tanan. Hangyon ko kamo sa pagpaminaw ining mga pulonga. Nakoy pangutana bro. Nganong aduna may mga tao nga moingon nga ang kamatayon mao'y silot sa Ginoo kanato. Di ba na sa balaang kasulatan ang nagbuhat og sala sa mara ang nagpatay si ang kaugalingong lawas? Mangutana usab ako ninyo, di ba? Wala ba di kamoy sala? Pusag gikinahanglan gayud mamapatay ang inyong lawas. Wala nagpasapat nga inyong lawas mapatay, kundili mo sakripisyo ang inyong lawas. Di ba niingon ako kaninyo, sunduga ko ninyo, nga nung nagpakamatay man ako sa cross, dili ka mo maluwas, kung dili ka mo mubayad, pinaagi sa pagpakamatay sa inyong lawas. Apan duha ka matang sa kamatayan, nagpatay ka mo sa inyong mga sala, o nagsakripisyo sab ka mo sa inyong lawas. Ambot kong ipasabot ang inyong sala kung nagabuhat ka mong daotan, bisag buhi pa ka mo, sama ka mo nga nagpatay sa inyong kaugalingong lawas. Apan ang bayad niya na mao ang inyong kamaytayon sa hingpit nga kaluwasan. Apan tungod sa pinili mga tinawag inigabot sa panahon, aduna pa'y mapiling nga buhi. Di ba anaa ka na sa balaang kasulatan? Mag-unsa man ang inyong lawas nga ang inyong pinuhatan, gipatay man ang kinatibuk-an inyong lawas. Hinumdumi pag-ayo, duha kamatang ang inyong lawas, kalibutanan o espirituhanan. Nakahinumdum ba ka mo ang isa nga nagdaro o ang isa kwaon? Di ba nagingon ako kaninyo, hiusahan ninyo ang inyong lawas, o sa lamang ka lang katulda, usa kayo ta mabuhatonon sa kalan, o sa lamang ka na kasakpat. Kung mamatay ka mo, uban ka na ako. Maghari ka mo, uban ka na ako. Di ba anaa ka na sa balaang kasulatan? Pusa gamitan ninyo ang inyong lawas, aron ka mo maghari, uban ka na ako. Anaa ka na sa balaang kasulatan. Nasabtan ba ninyo ang tanan?